Mayong adlaw sa among mga viewers or kung gabi man karon sa inyo ha, mayong gabi sa tanan. So, aniya na usab kita sa usa ka tulumanon sa Catholic Faith Defenders nga gitawag og ang atong pagtuong Katoliko. So, ako si Brother Ron Sereno, inyong kauban sa Catholic Faith Defenders nga karon muhisgot og usa ka mahinungdanon kaayo nga issue, usa ka mahinungdanon kaayo nga topic karong adlaw kauban sa akong diri sa akong wala nga inila usab og tinamod nga lecturer sa Catholic Faith Defenders, Brother Lord Rolyorada. Okay, so maayong adlaw Brad Ron og maayong gabi sa ato maigsuon nga posible mo tan-aw ini nga mong episode sa YouTube gabi kung unsang orasa mo magtan-aw, pero kini among taping karon gabi. So nindot kayo ni atong tulumanon Brad Ron kay tinagian ni makatabang ta sa mga igsoon nato nga dili katambong sa atong Bible study na sila'y masabtan na tungod sa pagtuong Katoliko nga atong pagasawan karon. O nga ako di usab nga pagdasig kaninyo nga dili kini maoy katapusan kundi dili maningkamot mi nga naapay daghan nga mga videos nga atong himuon sa umaabot. Okay, so ang among pagtibaya sa tanan nga naminaw unya ang atong topic karon Brad Lord, kini nga issue dugay na gyud nga gibalik-balik sa lain-laing mga pundok nga dili Katoliko, kining mahitungod sa mga larawan. So kanunay natong madungog Brad Lord diha sa telebisyon, sa radyo, sa mga basahon nga ipanghatag sa mga atong maigsuon nga dili Katoliko, kining mahitungod sa larawan. Sa tanan mga simbahan nga ani karon moingon sila nga ang simbahang Katoliko ra gayud ang adunay larawan, ug matud pa nila Brad Lord dili gyud kuno na sakto, wala gyud kuno na gidawat sa Dios, kay ang basihan kuno nila niining ilang pamahayag Exodo 23 ngadto sa 5 nga miingon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilawom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abubuhuan ako. So diha maklaro nato nga ang Dios di ay kuno nagdili sa bisan unsa nga larawan nya nausab kana sa Deuteronomio, no? So unsa kaha ang ikasulti sa simbahang Katoliko mahitungod niini, kay muro naghisupak gyud ang pagbaton sa Katoliko ug mga larawan niining sugo sa Dios. Brad Lord, Nindot kayo na imong punto Brad Ron nga usa gini sa mga gilalisan sa atong maigsoon nga dili Katoliko kay lagi di kuno sila kauyon sa atong paggamit sa mga larawan. Pero sa di pa nako utloon ang mga teksto sa Biblia pagpatin-aw sa atong doktrina sa larawan, ako nang basahon kining Catechism of the Catholic Church sa paragraph parapo 2132. Gingon dinhi, religious worship is not directed to images in themselves, considered as mere things, but under their distinctive aspect as images leading us on to God incarnate. The movement toward the image does not terminate in it as image, but tends toward that whose image it is. So makita nato nga ang ato nga pagsimba wala mohunong diha sa larawan, kundi ni atong girepresentahan sa maong larawan. Buot pasabot Brad Ron nga kitang Katoliko simple ra kayo ang atong pagtan-aw sa larawan nga wa nato na ilha nga Dios. Number 1, ang larawan wa nato ilha nga Dios, kundi representasyon lamang o simbolo sa Ginoong Hesukristo o sa Dios o sa mga anghel bakaha o sa mga santos. Karon, kining ikaduha nga punto sa imong gibasa karon sa Exodo 20, wala kini magpasabot nga tanang larawan gidili sa Dios. Kaya kung tanang larawan gidili pa, 5 pa lang ka kapitulo human sa Exodo 20
ang Dios nagsugo na dayon sa pagpakulit og larawan. Niya sa Exodo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22 giingon dinhi, Moises, magbuhat ka og duha ka kirubin nga bulawan, ibutang kini isig kakilid sa altar sa templo, o kini sinapawag bulawan. So makita nato nga duha ka kirubin nga bulawan ribulto na, ibutang sa isig kakilid sa altar sa templo. Nagpasabot nga ang dakong pangutana dinhi, nakasa ba ang Dios sa pagpakulit og larawan kontra sa iyang sugo sa Exodo 20 nga ayaw pagkulit og larawan? Imposible kana. Buot pasabot nga dili di ay dautan ang larawan sa iyang pagkalarawan. Ang gidili sa Exodo 20 gitsap-chap man sa atong maigsuong dili Katoliko. Wa nila klaruha pagbasa. Ato kunong balikon pagbasa, brethren, sa Exodo 20 ato nata sa bersikulo 4 ngadto sa 5. Giingon dinhi, ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit, sa yuta ug sa tubig ilawom sa yuta. So, ang gidili nga larawan di ay kadtong larawan sa Dios. Buot pasabot, kadtong larawan sa bakat nga Dios mao'y gidili. Dili kay tanang larawan. To prove that, atong nabasa sa Exodo 25 nga usa na ka binuhat nga tua sa langit nga maong kirubin gihibuhatan og larawan. Buot pasabot, dili day tanang larawan gidili sa Ginoo, kung dili katong larawan sa Dios. Ug ikaduha, kung kanang larawan na imo pagyud giisip nga Dios, idolatry usab kana. Mao hinungdan nga daghan kaayong teksto sa Biblia nga ang Dios nagpakulit gyud og mga sagrado nga larawan. So ingon ka, Brad Lord, nga kadto ra dieng larawan sa Dios ang gidili. So naa ba kay mabasa, Brad Lord, nga naglista diha kung kinsa kadtong mga Dios? Niya sa 1 Hari kapitulo 11 bersikulo 33 matud pa dinhi, gihimo niya kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo, ug nagsimba siya kang Astarte, ang diyosa sa taga Sidon, kang Kamos, ang diyos sa Moab, ug kang Molok, ang diyos sa mga Amonihanon. Tanawa, tulo ka Diyos ang gisgutan, si Astarte, si Kamos, ug si Molok. Kini sila mga Diyos. Dili tinuod existido nga mga beings. Himuan sila larawan, kanang larawan na maoy gidili sa Dios. Dili day larawan sa mga santos, dili larawan sa Ginoo, dili sa larawan sa mga anghel. Niya pa, sa Bagong Testamento, daghan kayo mga Diyos usab nga naisgutan. Paranglitan sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 43. Gingon dinhi, ang inyong gidala maong tulda sa Diyos na si Molok, ug ang larawan sa bituon sa inyong Diyos nga si Ripan. So naay bituon sa Diyos nga si Ripan. Nara po'y Ripan. Niya sa Buhat 19 bersikulo 24, ang Diyos o Diyosa sa mga taga-Efeso gihinganlag Diana. Ug daghan pa kayo kung magtuon ta Greek mythology o Roman mythology o sa mga Diyos sa mga nagkalain-laing nasod dito sa tunga-tungang sidlakan, Middle East, makita nato nga daghan gyud kaayong mga Diyos nga gihimuag larawan sa mga pagano. O kining mga larawan sa mga Diyos maoy gidili sa Ginoo sa Biblia. Dili ang larawan sa mga santos. So, mo na itong ikatubag. So therefore, the Brad Lord, ang kining larawan ni Birhen Maria, ni San Jose, larawan sa atong Ginoo, dili day kini matawag nga Dios. Dili gyud pardon. Kay basaha ko na sa 1 Korinto kapitulo 8 bersikulo 3 nato sa 4, unsa gyud ang definisyon sa Dios sumala sa Biblia. Okay, atong basahon 1 Korinto 8:4. Okay. Nahibalo kita nga ang Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga may usa lamang ka Dios. Ang Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Pananglitan magkulit kog larawan ni Venus. Wala may tinuod nga diyosa nga ginganlag Venus o espiritu nga ginganlag Venus. Therefore, kung magkulit kog larawan niya nga may akong tahoron, bisan pagwa nako ilhang Dios ang mga larawan,
it is to be considered as prohibited because you are making an image of a non-existent being, and that is an idol. Mo na idolo, mo na Diyos. So, kung maghimo kog larawan ni Jupiter, Diyos usab ka na. Samang pagi, bisag di ko maghimo og larawan ni Jupiter, pero nagsimba po ko ni Jupiter, na espiritu, nakasa gihapon kog idolatry. So, mo na itong klaro. So, ang larawan ni Maria, mga santos, mga simbolo man na sila sa tinuod nga beings. Ato pa, truly existing beings. Kaya diha manggig Maria kaniadto brethren, diha may Jose kaniadto, diha may mga apostoles. So, naghimo tag larawan nila, kini ilang larawan dili gyud Dios. So wala ka pasar sa 1 Corinto 8:4 nga nagrepresentar sa dili Ginoo. Yes, so klaro kayo. Tingali brethren, mao tingali na ang wa nila kayo masabti ba unsa gining konsepto sa Dios. Yes, Biblia. Okay. So nindot kay nga pagkatubag Brad Lord. Unya karon kay makita man nato nga kini kunong mga Katoliko matud pa nila muluhod kuno atubangan ni ining mga larawan. Unya amubaw pagayon ano. Unya dili ba kana paagi sa pagsimba kay niluhod gud Brad Lord atubangan sa larawan. Unsay may kasulti? Abi nimo brethren, dili tanan nga pagyukbo, pagluhod, pagsimba o worship as God or adoration. Tungod kay bisan dinhi sa kultura sa East, adunay kultura ang mga Chinese, mga Japanese nga mubaw gyud sila atubangan sa ilang mga hari o mga pangulo. Nagpasabot ba nga ilang gipakadiyos ang ilang hari? Wala. Kana nga pagbaw usa ka akto o lihok o gesture sa pagtahod. Diha usab sa Biblia naagihapon kana. Kung atong basahon kuno brother Ron sa Josue kapitulo 7 versikulo 6. Okay, atong basahon Josue 7:6. Tungod sa kasubo gigisi ni Josue ang iyang biste ug mihapa sa yuta atubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabi ug gibutangan nilag abog ang ilang ulo aron pagpaila sa ilang kasubo. So ang pangutana brethren, nang hapa man si Josue ana og ang kadagkuan sa Israel, gisimba ba nila ang larawan nga naa gitungtong sa gitungtong sa arkas kasabutan katong rebultos kerubin? Kumo kay nang hapa sila, ila ba dayon akusahan si Josue nga nakasaog idolatria, pagsimba? So, bisan si Josue nga sumusunod ni Moises og nasuhito gyud sa balaod sa Dios nga gihatag pinagi ni Moises, pangulo sa Israel, nasayon unsay kalahian sa pagsimba nga alang lamang sa Dios ug kining pagsimba o usa ka honor nga gitawag natong veneration. So tingali brother Ron, angay usab nato isgutan kining duha ka matang sa honor. Two kinds of honor. Number 1 is adoration and number 2 is veneration. Kining adoration mao ni ang pagsimba nga ihatag lamang sa Dios. Sa Salmo 96 versikulo 4, dako ang Dios ug takos sa labing dako nga pagday. Kanang takos sa labing dako nga pagday, pasabot mao nang adoration. Mao na gipasabot ni Kristo sa San Mateo kapitulo 4 versikulo 10 nga simbaha ang Dios ug siya lamang ang alagari. So kana nga pagsimba nga iya lamang sa Dios nga dili ikahatag sa laing nga mga tao o sa mga laing beings, nagpasabot na nga kana adoration. Ang ikaduha brother Ron kining gitawag og veneration. Ang veneration usa kini ka reverence, respect, honor or pagtahod. Dili isip Dios kundi pagtahod isip sulugoon sa Dios nga ihatag kini sa mga anghel ug sa mga santos. Naa ba na sa Biblia brethren? Una kato atong gibasa sa Josue 7:6 nga gitahod ni Josue ang arkas kasabutan kay simbolo kini sa presensya sa Dios uban sa duha ka kerubin. Asa ka na mabasa nga presensya sa Dios? Okay, klaro kayo. Arkas sa kasabutan. Yes. Hebreo kapitulo 9 versikulo 5 nga kadtong duha ka rebulto sa kerubin nga naa sa arkas kasabutan simbolo sa presensya sa Dios. Okay. Hebreo 9:5. Okay, padayon ko na ko brother. Atong basahon? Atong basahon ko. Okay, sige. Ibabaw sa sudlanan
didto ang mahimayaong mga binuhat nga nagkahulugan sa presensya sa Dios. So klaro ana. Niya pa sa atong basahan kining niya sa Genesis, Brother Ron. Sa Genesis kapitulo 49 bersikulo 8. Palihog ko na kung ukay sa imong Biblia, Brother Ron. Genesis 49 bersikulo 8. Okay. Usa kini ka propesiya nga gihatag ni Jacob sa dihang himalatyo na siya may tungod sa iyang mga anak. Okay. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon, tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Tanawa? Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Kana nga pagdaig, dili daygon nga isip Dios, kundi dili pagtahod. Unay kaduha, tukon mong imong kaaway, sa imong atubangan muluhod ang imong mga igsuon. So kining pagluhod ngadto kang Huda, nagpasabot ba nga ipaka-Dios si Huda nini iyang mga igsuon? Natural dili kayo. So mga nagitawag natong veneration. Now sa Brother Ron, sa Genesis kapitulo 33 bersikulo 7, sa diha nga si Jacob ug si Esau magkita na human sa taas nga panahon, sumala sa Biblia mao kini atong mabasa. Miduol usab si Leah ug ang iyang mga anak, ug sa katapusan si Raquel ug si Jose nga miyukbo usab. Nang yukbo. Unya niya sa Genesis nang gihapon sa kapitulo 42, palihog ko na kung basa, Brother Ron, sa 42 bersikulo 6. Genesis 42 bersikulo 6. Okay, atong mabasa dire. Og ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon sa tanang tao sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon ug miyukbo kaniya. Tanawa? Ang mga igsuon ni Jose miadto kaniya, nang yukbo kaniya. Nya si Jose nga nasayop sa balaod sa Dios, kung tanan pagpangyukbo, adoration o pagsimba, di nakasaya may igsuon niya si Josue, wa man mo resister, wa mo balibad, wa mo badlong. Di nakasa si Josue, si Jose. Pero wa man ipailas Biblia nga nakasa siya. Wa po niya badlunga. Kaya nasayon siya nga ang maong pagyukbo, dili pagsimba nga adoration, kundi pagtahod lang, veneration. Okay, so maato ko na masabot, Brad Lord, nga sama na sa ato akong pag-amping sa mga larawan sa atong mga minahal sa kinabuhi. Diba? Atay lain-lain ng mga larawan diha, pictures sa balay, o bisan sa atong mga bayani, Brad Lord. Yes. No, wag pasabot nga diha muyukbo ang atong mga pangulo sa nasod, ang atong mga gobernador, mayor, kitahay kang Rizal, muhalad og bulak, nga ang ribulto mo gisimba, Brad Lord. Kung dili, ngadto sa girepresentaan. Yes. O dili ka na pod pagsimba isip Dios, kundi respectful veneration, honor lang. Nagkabantay ka, Brother Ron, dihay ubang mga pastor nga atong gipangutana. Kini bang paghimog larawan ni Rizal sa plaza? Nya butangag buwak panahon sa Rizal Day? Nagpasabot ba kana nga gisimba si Rizal? Isip Dios. Matubag mo po sila awa kay kana pagpasidungog lang, pagtahod. Hindi nagkasabot sila unsay veneration. Pero mag-isgot na po sa larawan sa mga santos biyas Katoliko, pero tigin nilang pangisog nga kana idolatry. Diha makita nga double standard sila. Double standard. Kung pabor nila, dili ra. Dili badlongon. Pero sa Katoliko, diha na. Tawgon na nga Dios. Kanya bisan sa imong giingon ganina nga sa pagluhod, Brad Lord, kaning Iglesia ni Cristo, usa sa mga dako kaayo nga mga sumusupak yun sa simbahan Katoliko, dili sila kuno muluhod sa mga larawan. Apan adunay mga larawan at mga pictures ato makitaan nga muluhod man din sila atubangan ni Manalo. Yes. Panahon sa ordinasyon. Ordinasyon. So dili sila muluhod kang Hesukristo o kang Birhen Maria, apan muluhod ra day pud atubangan ni Manalo. Unya ang ilaha mismong Central Temple adunay larawan ni Felix Manalo. So mo na double standard kay gidepensahan po nila daan. Nga dili pasimba nila rawana. So sila mismo nakasabot nga dili sa tanang gayon nga naghimog larawan, giisip gyud nga Dios or gipaka Dios. So nalay pasipot nato ani nga Maxim kuno kay gi-mention man to ni nimo, Brad Lord, nga kinsa tong mga Dios. Yes. Di ba? Kato sila Diana, silang Mulok,
sila Baal. Repan. So gi-mention dito, gi-lista dito kinsa tong mga Dios-Dios, pero wa gyud tay nadungog nga Virgin Maria, Jose mo'y mga Dios-Dios. Wala. So matod pa kuno sa Latin maxim diri, no? The inclusion of one is the exclusion of the other. Inclusio unios Yes. est exclusio alterios. Yes. What is not included is deemed excluded. The enumeration of particular things excludes the idea of something else not mentioned. So therefore, the Brad Lord, ug atong istriktuhon kay istrikto ra ba ni sila maingog Biblia ra tuuhan, di man ginato mabasa sa Biblia nga Dios si Virgin Maria or ang mga santos si San Jose. So therefore, dili gid sila Dios. Yes. So, dig on kayo. Okay. So, hinaot maigsoon nga pagpaduna mo nakakunan ang ato nga episode karon, ato ni padayon dili man nato matuki tanan, pero sa di pa nato tapuson badron, ato unang ipruiba nga ang tinuod na templo sa Dios nalukop sa kinulit nga mga larawan. Oo, kana Brad Lord kay mo angkon na ba sila nga sayop gyud kuno ang atong mga templo. Oh. Okay. So unsa di ang sakto nga templo sa Dios matud sa Biblia? Okay. Ang tinuod nga templo gyud nga iya sa Dios, daghan gyud larawan. Na sa Ezekiel kapitulo 41, bersikulo 17 ngadto sa 19. Mao ni atong mabasa. Matud pa dinhi, ang bumbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitag mga larawan sa mga palmera ug sa mga kirubin. Ang hulagway sa palmera ug sa kirubin nag-ulhos-ulhos. Matag kirubin may duha ka naong. May naong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid ug naong sa usa ka leon nga nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan. Tanawa? So brethren, tinaw kayo nga ang matuod nga templo sa Dios daghan gyud ay kinulit nga larawan. Dili kay bakante nga namurag bodega. So nindot kaayo nga pagpasabot Brad Lord, no? Nga kini di ay tinuod nga gikahimutan sa Dios katong templo nga daghang larawan. Nya ato man din ang mabasa pud Brad Lord nga katong templo nga daghang larawan wala to gidumtan sa Dios. Opposite kayo silang giingon nga gidumtan kuno sa Dios ang atong mga simbahan kay naay larawan. Ya palihog ko basa Brad Lord di ba sa 2 Kronikas City 15. Atong basahon kung nahimuot ba ang Dios o napungot ba ang Dios sa templo nga katong gibasa nga daghang larawan. Okay, so nindot kayo brethren, 2 Kronikas kapitulo 7 bersikulo 15. Mahitungod kini sa templo nga daghang larawan. Bantayan ko kining dapita ug andam ako sa pagpatalinghog sa pagampo nga himuon dinhi. Karon gipili ko ug gibalaan ko kining templo ha ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa kahanturan. So tinaw giday kayo Brad Lord, no? So matuod nga templo adunay larawan. So makapangutana ta og musud ta sa ilahang simbahan nga walay larawan, adili giday iya sa Dios matud sa Biblia. Amen. Unya brethren, nakadungog ta og sinati ta kayo nga dunay mga tao nga sa dihang Katoliko pa sila sa una nibalhin sa laing relihiyon, nakalitan tingali, gipangdugmok ang mga larawan. Karon kining mga tao nga nagpasipala sa mga larawan nga sagrado, unsa may description sa Ginoo mahitungod kanila. Palihog ko na ko basa brethren sa Salmo kapitulo 74 bersikulo 4 ngadto sa 6 unya kama bersikulo 9. Okay. Maklaro nato diha unsa ang gitawag sa Dios mahitungod sa mga tao nga nagdugmok, nagpasipa, nagbungkag pagha sa sagradong mga dibuho. Okay, atong mabasa diri Brad Lord, ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo, giilog nila ang templo. Mo ning templo nga daghang larawan Yes. Brad Lord. Ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila, ingon sila nga mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Klaro ana. Gisulod nila ang imong templo, gipanamas-tamasan nila ang imong pinuy-anan, giguba nila ang tanan. Ya, nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Wala na'y propeta o wala na'y usa ka namo nasayod kung mulungtad pa kini og dugay. So tanawa brethren, ang imong mga kaaway o Dios
Sa versikulo 6 matod pa, gilumpag nila pinagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho, mga kinulit nga mga larawan. Resulta, nakaingon ang salmista sa versikulo 9, nangahanaw ang tananamong balaang simbolo. So makita nato ang tinuod ay nato nga pag-ila sa larawan, mga dibuho sud sa templo, balaang simbolo. Yes. Dili kay gipaka-Dios ang larawan. Yes, kay mag-ampo ta brad Lord, di mo ta moingon nga amahan namo nga naa ka sa mga bato kahoy rebulto, no? Amahan namo nga naa ka sa langit. Yes. So mo din na brad Lord, kuyaw kaayo kung atong panggub-on ni mga larawan kay nahimo na itang kaaway sa Kaaway sa Dios. So mao ka na mga kaigsuunan. So kung naamoy nailhan nga naghimo ni ana kay gipatuo sa ilang pastor nga dautan kuno kini, badlong nga gayon kay lisod kaayo nga mahimong kaaway dili sa tao kundi dili sa Dios. Okay, so murag daghan-daghan na tingali mo nakatunan mga igsoon. Naot nga kini atong diutay nga pagpaambit, inyo usab ni nga ipahibaw sa inyong mga kaila, mga higala, paryente, suon baka nga tingali nalibog pa may tungod sa paggamit nato sa mga sagradong larawan. Okay, Sige, brother? salamat kaayo kaninyong tanan sa pagtanaw ni ining amo ang video. Unta nga kamo magpabilin diha sa grasya sa Dios o kitang tanan panalanginanan sa ngalan sa